Ay, may udta mga kapobre. Sana niya kung gisuot. Ang isa ani hugot kay ang isa kini pud nga lugak. So i-try daw ni nako kini siya kini. Nung sila tsada daw ni. So nag-unboxing ko ani wala ko nakuan gahapon. So kagahapon pa man gud ni naabot. So mag-unboxing ko kagahapon, nag-unboxing ko gahapon din. Wala dito nakuha na ko video. So karon yung sila tsada doon i-try ang snail white body lotion nga gluta healthy snail extract o kining sakura body lotion. So brightening moisturizer. So i-try ni nato. Sige kakatinood. So mao ni karon akong so dili man ko ingon nga puti, dili po ko ingon nga itom. So kuan na ra kining unsa ni siya kanang tanra ang akong color o tanra. So i-try na ko ni siya, try na to niya og unsa effect ingon sila chata dog effect pero depende ha, depende sa atong pamanit. Basta ako i-try lang gid ako kaya akong panit mo na gini siya tanagad sige sila na kuno na daw ni glota. So chada do ni silang duha Paris. So try na to. Kaingon sila makita daw nimo ang result pag abot og 7 days to 1 week. So mao ni. To i-try on. Try na to. Unsa gyud ka tinuod mo. Chada og effect din makaputi daw ni. Pero kuan siya. Giana din mo siya labnaw. Siya labnaw gyud siya. Ana sila kung mang lotion eh, padulong daw sa ibabaw ang atong pag-lotion. Okay. Ano di ang effect ng ipadulong sa ibabaw. Pero di man kay ingon nga kuan gyud kining unsa ni lang dili siya ingon nga kuan siya kaning kuan jud kaayo pagbutang nang wala siya ganang medyo may pagka-oil gamay saan na siya pag sana nga words na nga kuan sana siya pag-istorya basta naani lang siya dili siya ingon nga pareta so pang lotion niya pag ibutan nimo siya hapnot gani uban niya na mura siya ga hapnot siya so dili siya hapnot dayon kaya so nagkasyanis karsonis pakodaan so kinirang dili rapod ang akong butangan. So ana kasi ana to sa pag-abot og 7 days unsa result niya diba? Thank you for watching.